Hi guys, magandang adlaw yung tanan. Ako na pod ni si Tiribes. Karon na adlaw Huwebes, October 27, 2022. Karong adlaw guys, wedding anniversary nila sa nanay ug tatay. Kuha na sila katuig 56. Grabe nang lugaza. Grabe sa gilang paghigugma ay nag-irus-irus. Bitaw, grabe man sa gilang paghinuguma. Sakad nga na nagkumi. Nanay og si tatay wa jud mi kakita nga nagiaway na sila. Sa magtiadzon na man jud kuno ng mga away-away lagi. Pero siguro sila sa nanay og si tatay mag-away siguro po na sila pero basig di ra ipakita namo ato sila gawa siguro magbinugnuay. Basin siguro po ini kakadlaw ni nga nag-away sila. Wala siguro po kanang ini kakadlawon ba karang nangatog pa mi mao siguro na ilang iaway kay aron di mi makadungog lagi. Kay wa man jud ko naka bati. Sekad-sekad sa una pa sa gagmay pa mi wa jud sila mag-away. Unja hatud karon wa gihapon. Kay sinanay man gud arang kakuan. Mapahiubsanan kaadto. Mao nang di sila mag-away. Unja kaloy sa Ginoo nagabot na gud sila og kuan. 56 katuig. Grabe. Taas ta kaazo ang gitulinan. Unja, manghinaat naman po ko nga kuan. Umabot pa ta sila og kanang 100 katuig sa ilang paghinigugma ay. Bitaw kanang nay. Basin kay Ginoo ra may nagbuot sa tanan. Karon nga anniversary nila mingaw. Kay di alagi Miss Manila. Kami Mama Alits. Unja sila ra didto. Diyas na aging tuig, bibo to diyas na aging tuig kay nakatapok man ni. Daghan mi dito sa bahay. Karon day pag-adlaw guys, anniversary pod namo ni Limwil. Katong nay pag kuara mo first meeting. Katong nay first meeting namo nga si Limwil na misita na ho. Ingaron mang pizza ha 27 sa Oktubre. Diyas na aging tuig mo ito isang unang pagpamisita na ho. Unja, isa pong gitayo mi nga kuha nila sa tatay. Anniversary. Unja, hapit na po may Limwil po nagkuhan sa katuig nga. Nag-uyab. Sunod buwan. Di ara po gudares pikas bahay. Di ara po gudares sa pikas bahay. Bakante pa mandari kawa pa ning abang. Sa ila ni Ate Rhymes ni si Mama Alits taritus amanggi sakan pikas dera man yun ni kasumpay ra unja mulakaw to si Zakaron kay mapalit si Zaog kanang nay sedaan panihapon nag-request sa pagkukuan kanang nay tahong na pa isedaan kay sige ra lagi isda tanas Mama Alits ugon saya alutuon ito kung iparequest ugon sa lutuon. Gahang ganahan nga sadaan karon kay tahong man. Ganahan magad sa kog seafood bisag saon. Inja. Na may dagang tahong tus palengke inja ag tahong dali raw ko na alutuon. Das kuan guys, Florame na nawa gibingaw na ko. Florame sa mi handa lang na nagtatay. Dia lagi tundan na talata. Libre sa ulang bibo. Inja sa bilain. Man, sabi na handa niya may mga tao kamera man dari. Nagpansit mo tamo. Nagpansit mo maridze pod. Damay pansit da, isa ra sid mo ra man sa lamisa na isa ka pansit, day tundan sa lata. Karlan po, toy karlan nga kilo ati retus, biso retus ad sa una, day man ito. Karlan. Ha. Palang gagmay. Ha masanay. Kamo great sa kog kuan, happy anniversary. Karbong nang make up ra pa rin inoon. Nay, happy anniversary nitong tatay na. Ito ng kiss na bakang tatay nay. Nay, love you, Nay. Ikadlaw na galing na nay, adlaw na. Hala, sana all gugmaan. Parame. Patanawas ako nung gusto imong tigan floor. May naman. May ha? Ha. Pagbarag ko no. Ha? Pura na may.
Gamay ra lagi na. Gamay ra. Mura lagwa. Hala, nga naman gamay to man. Gamay to man lagi. Ha? Abi ko, dako na kaazo para sa kaisa nga ngugdo. Wa oy 5 months na gani ni. Ha? Pinakamans. Siksik. Tanawa, dili, gamay. Pinakamans. 5 kuno, sa 5. Lima na, di nga na. Ang 5 dako na. Daka mo kuno ate ali nga nang 5. Pasig na ko pagdilat. Bitaw dako. Dakong tugaw ah. Hala, Gamay liwat ko na kung nakay. Ha? Gamay ra no. pero Kaya mo tudang. naalagi magsipa-sipa og karang naikuan. Ini kagabi na ay magluhag-luhag. Nay mo gilo. Na magkiro-kiro. Na, murag mugahi siya nga murag mangungit. Daday ka sa nakabati ko din. Sipa sa kang undapit. Bagbawad pa ni. Bagbawad ba lang? Oo, murag ning kagan nga na. Nagbabag. Sa? Isa. Sa sanaul. Isa ka kontrasa. Nagnambir purman. Murag nagtatay. Basi niluwat ni tatay. Ko, nga naman siya. Sa nagnambir purman. Imo lang gipatanaw. Gamay. Gipatanaw ba na nimo balji ba na og laki? Wapa, hindi pa ka nabibili. Pero sa tagbilaran. Kaya napagdi palitan ba? Mo palit. Hala? Inigdas ko na may. Ito na sa pero kung mahibawaan na, mo palit na bidag mga gamit ni dyan. Mga bibiro, niya na. Lamin tag balji, hala balji inta na. Gana, mapukog lagi. Pero lamin pag laki. Ah, bisa gunsa. Basta kay. Why? Itaw. Lamin no pag laki. Saka mga anak. Mga March. Tapos na niyan na. Riga ni April. First week. Depende mo ko na. Di mo ko na mutuod. Laki na sa liwat ni undoy floor tanan. Uli nila. Buwan na. Ha? Hindi mo kutro ka nang muliwat na. Muliwat nila yan. Uli sila mga kapa. Matasan. Iya, ba? Jud izara ba dahil kuan? Iyo, jud izara muliwat na na. Siguro pa ako gamay. Grabe na po. Hello, Saliana. Awas, alya na way kate aling liwat. May kasali na. Ah, mo na. Ang tiil di ay, ang tiil. Agtiil, agtiil. Dali yan. Tiil po ba ba? Tiil po kami. Kuha ng tiil. Liwat na maoy. Pag nalitay kayo na, parang luti. Pati inilita. Kumurot na sa gitang luti niya. Pang negosyo ay ba din niya? Yan na. Yan. Ginugo na ka yan? Ginugo na ka? Katabaw. Giduguro ka. Haladay mo di handay. Nga nang naghilak mang kuno ka sa ang vlog, day. Tama mo kunin mo. Luwa na luwa kunin mo. Kaya mo ka na. Pagparag kayo mo ito kasi bagi nagsumiswagi. Ah, itong vlog. Diba tao? Ah, ato. Unsa, naghilak mang kuno ka? Mura makan ang yawangan. Tanaw. Di man. Di man. Naulian na nung kuan. Marizo. Naulian naman. So, ano na, sige. Sa TikTok. Sana'y, mabalog makamon sa mga nagsumiswagi. Mabag yung mga TikTok. Ketswagi. Pero og kuan kanang nay. Naiwa pa ko makaarig Manila, maluoy jud ko na na. Kasi ngayon konsista ka. Kay og kay ang kanin ang inganing sakita og di na nimo asa kasuhon. Mo grabe. Mo grabe day, mo daot dig mga bawat punisa mga tapat-tapat madaot. Ada, ganun. Sige na pagkakudakdo sa TikTok, di mo na magtambaw. Og wa pa ko madadaris Manila, madelikado day ko plur, wa pa ko madadari delikado day ko diha. Kaya madaot na nagyang bangbag. Delikado dyan. Kamatanaw ko sa si angay. Kay kuan man kanang agang dugo sticky naman kaadyo. Jagjang lagos na nga pajuk na. Ja, pagabot dari agang lagos arang Ano pajuk? padil ka naman kaadyo, violet na, nakurbuang na. Anak ang nga kapag sa dahil, nakas kikatiri dahil. Unsa? Love you yan. Nga. Wa naman.
Wala, sa ka na isahay laman, nagang kasing-kasing, murag hiwaon, isahay ra. Ngut-ngut ba? Agi mo mga tuhod, mangut-ngut mo ko naguban sa mga tuhod nila, mga siku. Naa, yung kagabi eh. Happy anniversary! Nanay tatay! Anday. Hala, palit nila mag-cake-lure kay Luoy. Ano ko ikip? Tapos may buhay, sige. Laki ko may kay. Aw naman di ay. Pansit, kaya na, di man tayo magdagadagan kay. Mga tayo kakul, magana kay, na may importanteng mga nangon. Sa una kay Bibo man ta. Mukla. Unsa na og ganon nay doktor niyan nga o magdugo ko nga na og nay mga blood clot nga nas mga kalawasan. Isugod ko dugos Philippine Heart Center. Ha? Ado lagi ko siya ng bagas. Ado ko Na siya ng bitaw, bagas. jabit nagdugo man na ganiha. Nagdugo ganiha kay mga nakusi. Kakalimot na ko katuman. Huwag ka na magdugog bilati nga na. Ang dugo og kang nay ang daghana jud karang nay di na ba mo normal katay sunod buwan agang dugo gamay ra. Unsa karon buwan na og mo kusag kuno kadyo. Ingana pud ingana. Ado lagi pangturasan ng imong naon. Pero agang panit lainan kay bisag katong nasnagi nga na tukaran ko. Nakuha na lang ng ali na kumhanrag gamay. Araloda na flori kwento. Ara nang kuha na. Ara nang padyo kakato sa nga tanan nga na. Araloda. Da nay dugo nga nagtapok-tapok. Sang paa bisag nay natukuran na si sang relo. Araloda na Lagi lang. dapat kang Mura kag mag-ina nga nagpalimos. Katong natukuran ko, katong nay natukaran ko sa kasada. Maraming mag-ina. Ug dahil nakabidyo na mo dadto matrending siguro mi. Araloda na mo. Kay kuan man mura mag-inang ag ako gisaba kong ati ali. Murag mo palimos. Nda ag mga baji duha ka buok sige singgit kuya. Tulungan mo sila. Sige ingon sa karonay. Araloda lagi flor. Ano sa forma? Ha? Araloda na mo. Grabe ka na loodan sa Ning tanan. ningan na mas ati ali nga ko lagi nga nang nay nani sakit siya. Nda karang nay ag mga laki ningan na kuha ni kuan. Ambulansya kay para ko nukos emergency. Para ko nukos emergency. Jag mga baji sige panangwag sa mga driver. Araloda lagi flor man na mo flor. Deskalsada naglubog. Kay gisabag mo kong ate Ali. Ang sa ate Ali nang kalisod pud. Madali naman ka. Mga sabod ka oras siguro to kapin. Sa ka oras kapin. Nalipong man siya tagtudo. Bunga to nalipang mo kong kalit. Pero wala ko na wadag pamangat na. Nalipang ra ko. Ang epilepsy. Ha? Heart kuno to. Ikaw na anak. Wa dito pilit. Unsa kay wa mo ko na wadag pamangat lagi, wa mo ko wadag pamangat. Labit to kay tukar nga na malipong ra. Jaw kira ka kung makalinong dun ka pero wala ka. Daw na. Imong raw lagi kan hamis man lagi. Ha, imong gibatang dana. Adaga na. Ibugas ko dagan. Amis rice iPhone. Aw. Ha mag-iro na nag-iro diha mo padong na. Nagsabot kami sa kuan, sila ang siya bang hatod din. Hala basig atong bayrag shipment. Dili ba nato na ang shipment ako aning kubita nagpadagiro sa Lanao 400 na may gasto barko. Pwede lang tayo ocean jet. Ano sa peka ng dali na nay? Hala, sa pahimuoy lang magkulungan. Para di makabuling-buling. Magtinda na maghaka. Oo. La, sige. Salamat. Naman ay pansit. Naman ni handa. Wow. Naman ay handa. Hara mag mga iring ti. Inyong gilabay ti. Gatag na lang ng ganyan kay Luoy. Hala, ato to ihatag ti. Badi tanan badi. Sa gilaman. Minahal ko na galing hagbay. Buha na. Batas na. Bakit na? Wala daw giring. Ato ihatag tong puti ti. Dito na na eh. Pangilan sa lupa. Nay, ato tong ihatag tong puti nga iring. Hearing lagi kuno niya. Nay, Hearing lagi kuno nga. hunay, gihatag ni mo iring nga puti, nay. Ihatag ni mo iring nga puti. Sige, kalipang diri. Badi. Badi lunlun.
sila man. Aling ng birthday tatiri ha. Bagitir. Sagla man kaputiun. Hala nanay. Taas ila ng pidila. Bajik. Gigirahan ko kulor kay lamion. Ah, man tong ipalaygit. Ipalaygit to. Libang. Ipalaygit. Ibang daghan nagpalaygit doon ni Milyo. Pwede ba to ipalaygit, nay? Tenda sa birthday tatiri. Pohon pa day, pohon. Ini ka December pa day, ini ka December. Oy, daras kuan, padir. Iwat ka na to. Tiri. Tay, hotay. Tay. Hotay. Happy anniversary, tay. Happy anniversary, tay. Video ka na. Isang dami sa bago. Happy anniversary ni itong pag hinagumain ni nanay. Happy Pagsari. Happy Anniversary. Happy anniversary. Tay, nagwapo malaki ka, tay. Haman, nagwapo ba? Na, Wapo Bunawan. naputi malaki ka, tay. Ha? Na, sige na. Love you, Nay. Love you ninjo, tatay duha. Love you, Aliana.